Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Versus Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss ng lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigdisog. Adlaw karamay ka nga Sabado, Pitsa 25 na. Buwan sa Abril tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon na tagang tagpagtaga ng mga isos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karong butaga mga kaigsunan. Presyo sa diesel na panglantawan nga muubos og 8 ngadto sa 10 pesos ang matag litro sa sunod nga semana. Straight to the Ang point. gasolina posibleng Y movement o mutaas og piso ang matag litro. Straight to the point. At ang pagtagad do butaga mahigala sa atong pagaban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas nga bahin mga higala, mga energy stakeholders sa Sugbo nagkauyon sa panginahanglan sa kasaligan nga tinubdan sa enerhiya tungod sa paspas usab nga paglambo sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Straight to the point. At sa nagpagtagad mga higala sa ban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kaya ato point. mahigalang na suta mga kagalaan nga og maghisgot tag energy mahigala. Maghisgot tag electricity bisan pa man mga kagalaan sa mga non-renewable energies ganian nato mahigala sa Subo. Doon na mahigala planta dito sa may Toledo, di pa mahigala sa may Naga pero dili enough ang ato mga higalang source sa electricity dinhi sa Subo. Nanguha pa ta mahigala gikan sa laing lalawigan, nanguha pa ta mga higala sa Luzon o sa Mindanao na makasupply dinhi sa Subo. Straight to the point. Unya ang Subo kay nagpadayon man mahigala mas paspas man ang kalambuan mao nga doon na mahigalay dapat pag-anticipate sa mga panginahanglan mahigala sa elektrisidad. Gumikan kay ubay-ubay ang mga BPOs, mga industries nga niya din sa Sugbo. Labi pa kanang SRP mga kagalaan kung panalitan matukuran na ng mga buildings niya. Laing requirements usab sa power mahigala ang gikinahanglan. Straight to the Ba't point. kining hisgutanan mahigala labot ining power medyo doon na mga kagala ay pagka abstract no gumikan kadi man nato makita mga higala noon makita nato nang musiga ning atong suga pero ang hisgutanan mahigala labot ini medyo doon ay pagka abstract sad ato ni tagay pagtagad do butaga sa atong paban-uman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa kauluhan, Department of Justice deklaro nga mas maayong gamiton ang pulong kustodiya og dili na aresto ang paghulagway sa sitwasyon ni kanhi kongresista Zaldico didto sa Czech Republic. Straight to the point. O sa pikas gabahin sa may gala state witness nga si Roberto Bernardo ni Angkon nga personal nga nag-deliver kini og 250 million pesos nga commitment fee nga portion matud pa sa bayad sa mga government projects ngadto ni kanhi Senador Ramon Bong Revilla Jr. Straight to the point. Ano sa nagpagtagad na butaga mahigala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa tanan mahigala nga mga nangapreso, si Ramon Bong Revilla Jr. mahigala mo oy kanhi senador. Pero ato na bantayan gikan mahigala sa pag-suna ni Presidente Bongbong Marcos nga mahiya naman kayo. Labot sa flood control projects, wa pa gyud mahigala incumbent congressman og senador nga napreso. Straight to the At point. ang pagtagad na butaga sab sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Pero the si Bong point. Revilla, dili naman na incumbent. Mo na yung mahigalay na balhog sa bilangguan. Naapoy mga nagduda nga kini mga Revilla mahigala dunay threat ni sa mga Remulla diha po mahigala sa may Cavite. Straight to the point. Kana kung tinuod nga nakasa gyud di angay masampresuhon mga kaigalaan. Pero kung pamulitika lang sa ni kasamangkin nga mura og threat ng mga Remulla may ning puuhon ni mga Revilla sa diha. Lahi sa nang istorya ha mga sukitig paminaw. Straight to the At point. ang pagtagad do butaga sa atong pagaban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang atong pagpadayon mahigala sa isgutanan labot sa nahitabo nga hearing sa House Committee on Justice sa impeachment case batok mahigala ni Vice President Sara Duterte.
Straight to the Ating point. padayon karabutaga may galang uban pang mga anggulo sa ato makagalaang paghisgot may labot ining mao nga hearing. Kay unsa ba gyud no? Ipasaka na ba ngadto mahigala sa Senado doon na ba'y probable cause? O sa man para sa Senado ni nga mao nga kaso or para sa public opinion indekin? Straight to the O point. tana no? Sa man tininuod ning kasuha nga aron gyud nga masangat ngadto sa Senado or pag painit mahigala aron makakuha og simpatiya sa publiko. Ato ni tagag pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pagbanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa abroad, US envoy nga sila si Steve Witkoff o Jared Kushner mobiyahe na paingon sa Pakistan karong adlaw alang sa tinguha nga laing negosasyon kauban ang Iran. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad doon mahigala, di lagi mahimo og first round, napay second round, napay sunod mahigala nga panagtagbo. Primero kong panagtagbo mahigala init pagkaigikan sa gubat mga sukid tig paminaw. Init pagkayo, medyo lisod na mahigala nga imong sabot-sabuton. Na second round, na mabugnaw-bugnaw ang ulo. Antod third round mahigala, hinaot pa untasan mga kagalaan nga parihaman doon ay mga katarungan kung imong paminawon mahigalang US, dama sa katarungan nga ila itong nabuhat mga higala. Ang Iran saan mga higala, doon ay ilang kaugalingon sa nga katarungan. Pero muna, ang ato mga higalang mga panginaot nga magkasinabot na lang kay maamong ka mga higalang mga wailabot. Straight to the point. Kiniguban pang mga iskutanan imobate exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa